Nga. No. Ang may... Ang Tarong dira bay. Pag ang tubig. Tarong dira. Break my heart, oh no, she didn't. Fuck living, I'ma drown in my sorrow. Forgiving, I'ma take, not borrow, and I'm still sinning. I'm still losing my mind. Tumay. Gutom bay. Gutom ka? Ay pag-ari tayo latip pa. Ay pa. May pa mga anta para busog ba? Busog ang kuan. Ari mo tayo latip pa sa. Oh, mo ni bay. Mo ni ilati pa bay. Ako na to bay. Ayo, tipa. Diba? Tipa. Saman rin na to. Tipa. Ali siguro dire tipa. Aman bay. Pwede lang ang tayo mga iyo tipa ba. Ano yung kauban? Gutom ah. Gutom kayo eh. Gutom ka? Mali magikan day. Hindi na mag-basket. Tapos yung tiko. Talaga na. Kana ra day? Wala problema eh. Dai lang ko mo dili. Oh, sige ko na. Ay, salamat po tanag itong migo eh. Lagi, pa buang-buang na na, pero buang gina siya. Pagkaon Ano na, gila buang. niya eh. Bay, pasensya ka ba kay litsur ra biya mo sudan. Sus to ganay, ambil. Kira kay na eh. Sus, buang. May kaya ukba na nyo, humba na usa. Humba ni usa kani humba. Ginagmay na usa. Kani ginagmay, akad ni lami gini. Pagtagwa mo. Ang adobo ba ano sige kay dagha pag mukaw na na. Ako nang ukbo na basin humba gili nito noon. Kita ko to. Asa mo ba? Sus kalami ane. Humba gid ay kalami ani. Ay isu. Humba gid eh. Oh, isuwa daw ko ni kanon. Bebe, Basin lami gid. ako sabay ablihan sa nako pud ako abay. Kalami. Ablihan sa nako. Sus kalami ane. Ginagmay kayo? Ginagmay be, bahong na to. Bahong na to bay. Wala problema. Aw, nga pa man di adobo. Sus giatag ay. Buang gay kalimtan ano nimo. Ute sa. Oh, sus kalami sa adobo. Ibahog ni, Ibang sus. ibang kalami kani. Bahog. Ginamay kani. Hmm. Bahog. Nga. Ang bay. Uy, ang Tarong dira bay. Pag ang tubig. Tarong Ang dira. tipa. Tipa. Tabang sa ba natukan si Renato. Ata kan. Tipa. Aw, tubig. Tubig pagdali din ba? Oh. Dara rin na to. Ambe. Bugo. Dili man ikin na to. Ata naratol ko. Ata ka na eh. Tara rin na to. Ata ka na eh. Gamay rin kong nainom tubig po na pa. Tipa, gawang pa tipa. Kuwang hapon. Kuwang pa diyan. No. May uwang di ay. Tagan lagi kong nainom nga tubig. Ay pagmunguloy na ta. Ulit na ta na. Way, da kong salamat dira. Tipa. Oh, ano yung problema? Balik na masunod. Tipa, aray sa tipa. Salamat ta. Salamat kayo. Way, da kong salamat. What's up mga kabarkada? So, nade pa what's out among Shout out sa mga kauban. Nade pa wash out day. Shout out dan. Shout out ko ni F. Aldrin Marcelones Pagatpat aka BG Boy. Dara, kung patupi kay mo are lang mo niya. Howd kani mo tupi bata? Shout out pa rin ni Boytiga. Siya pa rin nag-advise na mo na patindog gani mga vlog. Shout out sa ko ni aka Abila. Taw-taw sa Jollibee. Shout out ako ni Arnel F. Pagatpat. Kickboxing ni siya. Na-training sa Chuna. If add na ninyo guys. Don't forget to like and subscribe for more videos. Bye-bye!